Naman ni Damang diri, asan ko manulo ani oy? Adi ato unahan kasi naa dito. Oy! Asa man ka? Manulo ko damang tiya oy, kay halin kay sa San Carlos ang damang, mahal kayo. Lagi! Unya kay adlawan man eh! Udto marong larok! Nga naman bawal Namay manulo. anulog udtong larok! Bawal day manulo og adlaw. Dili man gani bawal! Agami ko kuha oh. Tarawa na oh. Be, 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 be! Be! Atong Na dalitan na naa man di ay taon. Na kukuha mo ng Pero lakaw na dito kay manguha na hong damang. Tingala man ko nimo god! Dihara ka! Oh, lah, nanulok nito hana? Oh, Gor! Uy! Ano lang makabutag pang isayaw? Unto pa man eh, ayaw makayaw! Di na kakasaraw? Uy, Bert! Oh, naman ka, Bert! Nanulo ko ba ti halin kay damang sa amua? Mahal kayo, tag 30 ang usa ka gamay. Unsa ko ni kabaliktad ba nimo ha? Sa baliktad. Nya na kay kuha! Kadaghan ako kuha oh. Nanulo ko buntag kay gabi mahadlok pa ko dagan tigbitin pa mapakakal lang no ko noon nahadlok ko mao pa na Bikano, imo. bikano, bikano! Bikano! Nakadag kuha! Na Wala! halin kay dito pa. Ah, gini, galagi na aluman og dalitan! Oh, siyempre kabansay na ko mangita mo na. Ah, sige, sige, sige! Mangita pa ko dali kay. Sige, manulo, manulo po ko. Manulo po ko, galagi kuha!